Usa-usa nga gipangdawat sa mga pupil sa Tangali Integrated School, North Malungon District ang ilang bag-ong mga educational tablet atol sa turnover ceremony sa Sitio Sabangan, Barangay GP Laurel, Malungon, Sarangani Province kagahapon sa buntag. 170 ka mga brand new educational tablets ang gipalit sa Department of Education Region 12 ang na-distribute ngadto sa mga learners. Mitambong sa turnover ceremony si Mayor Tessa Constantino din iyang gipasabot ang kamahinungdanon sa iyang flagship program nga Icon in Education. Bisan pa man nga limitado ang pondo, gipaningkamutan sa lokal nga gobyerno nga mamuntar ang One Malungon Subida Radio Station sa tinguha nga matubag ang panginhanglanon sa edukasyon panahon sa pandemya diin sa wala madugay nihimo kining tele-RBI kon teleradyo based instruction. Apan karon mamahimo nang mas epesyente ang distant learning sa mga bata tungod sa paggamit og bag-ong mga tablet. Dugang ni Constantino sa tabang sa region procured educational tablet alang sa mga learners, himuon nilang mas interactive ang pagtudlo pinaagi sa mga programa aron mas daling makakaton ang mga learners bisan pa man sa lagyo nga sitio sama sa Tangali Integrated School. Kay gusto sa mayor nga daghang estudyante sa naisgutang eskwelahan ang mamahimong produkto ng mga profesional. Naglaom usab siya nga daghan ang makagraduar sa ilang kurso ug mamahimong posible ang tanan pinaagi sa ilang pagtambayayong ug panaghiusa. Miduyog sa batol sa seremonya ang ubang opisyal sa lokal nga gobyerno sa Malungon, mga personahe sa MDRRMO, barangay officials, mga tropa sa mga sundalo sa Alpha Company, 7th 3rd IB, PNP Malungon, school head, mga teachers ug mga ginikanan sa mga learners. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.